mag-aampot ako. Amahan namong langit nun, ikaw ang among amahan ni Maluluyon, may hugmaon. Ikaw ang Diyos nga labing amahanan sa tanan. Ikaw ang Diyos nga nagabuot sa tanang hitabo niining kalibutan. O Diyos, na nagsaad na nga ubanan nimo kami. Kanang asaad among gituuhan nga ubanan nimo kami panahon sa kabundansya, panahon sa hapsay sa among kinabuhi, ug sa mga panahon sa mga pagsulay o problema, ubisan pa man nining pandemic na nasinati karon sa among syudad o sa among nasod Ginoo o sa tibuok kalibutan. Ang imong saan ang gipasalamatan nga kanunay kang uban namo hangtod sa kahangturan. Amahan namong langit nun, salamat po kay nagaisaan, nagagisuti sa imong pulong nga tanan butang na hibalo ka Ginoo. Walay butang na wala na imong masayri bisan sulod sa among kasing-kasing, sa among huna-una, imong nasayran ka na, o Ama. Nasayad ka sa among mga sala, sa among mga kakulangon, iya kanimo Ginoo. Nasayad ka, o Diyos, yung kami na kalimot sa imong gipangayo nga adlaw, nga angay namong balaanon Ginoo. Kaya yun imong pulong hinundumi ang adlaw ipapahulay o balaanak Ginoo. Kasala kami, o Diyos, pinaagi sa pagpatuyang sa among kinabuhi. Nga halos tanang adlaw amo nang gigugol sa among kaugalingong paningkamot, sa among kaugalingong kagustuhan. Amahan nga langit nun, pasaylo ang kami. Tabangi kami nga among tumanon ang imong isugo kanamo sa unong kaadlaw mo trabaho kamo. Ug hinumdumi ang adlaw mo ipapahulay, balaan na kini. So, Ginoo, salamat po sa imong pulong diya sa ikaduhang Kronikas City 14 ninyo ni kamo. Kung ang akong mga katawahan nga gitawag sa akong pangalan, magkapaubos sa ilang kaugalingon, mag-ampo, mangita sa akong nawong ug talikod sa ilang mga daotang binuhatan, ako sa langit maminaw kanila, pasaylo sa ilang sala, ug akong ayuhon ang ilang yuta. So, Amahan, ang tibuok Bislig City Ginoo, nakita nimo ang among mga kakulangon, ang among mga sala nga nahimo, Dios. Busa, pasaylo kami. Hugasi kami sa dugo ni Kristo Jesus nga naula sa krus sa Kalbaryo, o Dios nga among amahan nga Maluluyon. Nia kami ni damo diha kanimo Ginoo, ug pasaylo ka. Ginoo, ikaw ang nagsaad namo, pinagi sa imong pulong nga panahon sa mga pagsulay ng mga problema, among itugyan kini diha kanimo. Nakita nimo ang pandemya ug daghan ng apektado, ug daghan na pud ang nangamatay, o Dios. Busa kami nagaduol kanimo ug nagapangayo sa imong gugmag kaluoy, o Dios. Imong gipangayo ang imong pag-ayo niining among mga katawhan sa syudad. Sama sa imong giingon, imong ayuhon ang among yuta, Ginoo. Nagampo ako, Amahan, ikaw maghatag ug langit nung kaalam sa among amahan sa syudad, si Mayor
Klorin sugar na hindi mo. Ikaw magatabang kaniyo, maghahatag langit nung kaana mo Diyos sa pagpanguna ni ining tanan. Ug ang mga city councilors o Ginoo, kamo imong gitahasan sa pagmangitag pamaagi nga ma-manage kini nga problema namo sa imong kaalam nga ihatag Ginoo kanila. Bisan pa man sa gitahasan gyud niini nga mga pagsumpo aning coronavirus Ginoo, ikaw Dios ang mga hatag kaniyo sa ulangit ng kaalam Ginoo nga kining pandemya magpangitaan ng pamaagi unsao. Nagapray kami og vaccine amahan ang pag-ampo nga mao na gid kini nga vaccine ang imong gamiton para maayo kami, maayo ang mga apektado Ginoo. Ikaw ang Diyos nga among nakita nga nagahatag og kaayuhan sa imong mga anak nga nagadangop kanimo sama sa kasaysayan sa mga Israelita o Diyos nga sadya nga sila gitakbuyan sa mga diseases nga balatian idangop sila diha kanimo. So salamat Amahan sa imong saad ikaw magahatag og kaayuhan sa among yuta. Huwag among gipasalamatan daan ang imong paghatag pud o panalangin ni ining among siya. Salamat o Diyos, kanimo among itugyan kining tanan. Kung kay balo kami nga, ikaw ang labing gamhanan nga Diyos. Ikaw ang nagsaad nga ubanan nimo kami. Ikaw ang pakita sa imong kaalam nga nasayra nimo ang tanang butang. Kami in advance nagapasalamat tungod kay ikaw ana ay maayong plan sa mga katauhan dinhi sa Bislig City. Okay, ang pagkampo Diyos sa pangalan ni Jesus. Amen. Kusta ta.